Mga bata, kabalo ba ka kung giunsa pagbuhat sa Ginoo ang kalibutan? Kung paano niya gibuhat ang mga langgam nga nagalupad-lupad? Kung paano niya gibuhat ang mga isog kaayo nga mga layon, mga tigre, o paano niya gibuhat ang mga paborito natong mga isda, paborito natong mga gulay, o paborito natong mga prutas? Ingon ang pulong sa Ginoo mga bata nga makita dinhi sa Biblia. Sa sinugdan, gimugna sa Dios ang kalangitan ug ang kalibutan. Ang kalibutan kaniadto mga bata, wala pay porma ug hawang pakaayo ang kalibutan ug nalukop kini sa tubig ug gitabunan sa kangitngit. Ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa tubig. Ug unya miingon ang Dios, mohayag, ug diha-diha mihayag mga bata. Ug nakita sa Dios nga maayo ang kahayag nga iyang gibuhat. Ug unya iyang gilain niya kini ang kahayag gikan sa kangitngit, ug gitawag niya adlaw ang kahayag, ug kangitngit gitawag niya og gabii. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Ang unang adlaw mga bata nga gibuhat sa Ginoo mao ang kahayag ug ang kangitngit. Ug unya mga bata sa ikaduhang adlaw miingon ang Dios, mutungha ang wanang aron nga mabahin ang tubig. Ug nahimo ang wanang nga nagbulag sa tubig sa ibabaw gikan sa tubig sa ilalom. Kini nga wanang gitawag sa Dios nga kawanangan or panganod or sky. Miabot ang kagabion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Mga bata, ang ikaduhang adlaw nga gibuhat sa Dios mao ang tubig ug ang kawanangan. Sa ikatulong adlaw mga bata, miingon ang Dios, matingob sa usa ka dapit ang tubig ilalom sa kalangitan aron motungha ang malang dapit. Ug nahitabo kini. Gitawag niya gyuta ang malang dapit ug dagat na pod ang natingob nga tubig. Ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Ug unya miingon ang Dios, moturok sa yuta ang nagkalaing-laing mga tanom, ug ang mga tanom nga may mga liso ug mga kahoy nga mamunga og prutas nga may mga liso sumala sa ilang matang. Ug nahitabo kini mga bata, pinaagi sa iyang mga pulong. Busa nanubo sa yuta ang tanang matang sa tanom, ug nakita sa Dios ang maayo kini. Nga maayo ang iyang mga gibuhat mga bata. Mao kadto ang mga prutas nga atong mga favorite nga iyang gitanom, iyang namugna pinaagi sa iyang mga pulong mga bata. Diba amazing kaayo ang pulong sa Ginoo mga bata? Diba gamhanan jud kaayo ang pulong sa Ginoo? Ug miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon, mao kadto ang ikatulong adlaw. Ang gibuhat sa Ginoo mga bata sa ikatulong adlaw mao ang yuta ug ang mga klase-klaseng mga tanom.